Mapagsugod. Di na video dito. Ay, Ako na kapobre itong tanong kapobre man siya tuod. Dagka na kapobre. Ang tanom. Ano ba rin sa kapobre oh, taas na. Taas na nato. Lapaw na oh. Lapaw na. Diyo tanom. Sige sundod mga kapobre oh. Dito sa atong bukid. Bukid na bukid. Nag-check up tas atong tanom. Gaya po mo.